Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Karon, Jacob, Pa? sultihan ko ikaw. Ikaw ang akong kamagulangang anak sa akong kalistanan didto sa kamingawan. Ikaw nasayod sa pagkakamhanan sa Dios, ug siya nagpahinungod sa imong mga kasakit, alang sa imong kaayuhan. Busa ako nasayod nga ikaw natubos na, tungod sa pagkamatarong sa imong manunubos. Ug ikaw nakakita diha sa imong kabatan-on sa iyang himaya. Kaya ang Espiritu managsama, kagahapon, karon, ug sa kahangturan. Ug ang agianan giandam gikan sa pagkapukan sa tao. Ug ang kaluwasan walay bayad. Ang mga tao gitudloan sa igo nga sila masayod sa maayo gikan sa dautan. Sa temporal nga balaod sila ipahimulag. Sa espirituhanong balaod sila malaglag gikan ni ana nga maayo. Ug sila mahimong uyamot sa kahangturan. Busa, ang katubsanan moabot pinaagi sa atong balaan nga Mesiyas. Siya puno sa grasya ug kamatuoran. Siya mihalad sa iyang kaugalingon nga sakripisyo alang sa sala, sa pagtuman sa katuyoan sa balaod, sa may masalubong kasing-kasing ug mahinulsulong espiritu, pagka mahinungdanon nga kining mga butanga masayran sa mga lumulupyo sa yuta. Jacob, walay tawong makapuyo nga buhi at tubangan sa Dios. Gawas pinaagi sa maayong buhat, kalooy, ug grasya sa balaang Mesiyas. Kinsa mitugyan sa iyang kinabuhi sumala sa unod. O gikuha pag-usap, pinaagi sa gahom sa Espiritu, nga siya makapahinabo sa pagkabanhaw sa mga patay, nga mao ang unang mabanhaw. Kay gikinahanglan gayon, nga adunay katugbang sa tanang butang. Apan pa? Ngano? Kay kun wala kini, ang pagkamatarong, dili gayod mapahinabo. Ni ang pagkadautan, ni ang pagkabalaan, ni ang pagkauyamot, ni ang pagkamaayo, ni ang pagkangilad,